Magpabiling abli ang Mount Apo National Park subay sa desisyon sa Protected Area Management Board o PAMBI. Luyo sa nakita mga violation sa mga checker. Hinoong gisiguro sa DNR 11 nga padayon ng ilang mga lakang aron nga maprotektahan ang Mount Apo. Ani ang report? Gikumpirma sa Department of Environment and Natural Resources kon DNR Region 11 nga gipospon una sa Protected Area Management Board kon PAMBI ang plano nga closure sa Mount Apo Natural Park. Kini ang nadesisyonan atol sa gihimong emergency meeting sa PAMBI niatong Martes, Pebrero 23. 25 ka mga board member ang dili uyon nga ipasirado ang Mount Apo, samtang 8 ang mipabor sa closure. Ang LGU naman, they assured the DNR and also the PAMBI na pwede namang i-pursue ang rehabilitation plans even without closing the Mount Apo. And they will still give support to DNR for the rehabilitation plans. Giduso ang temporaryong pagsirado sa Mount Apo human masuta atol sa nakalabay nga trail ug camp assessment sa pagpanguna mismo ni DNR 11 Director Bagani Fidel Ivasco ang mga violation nga gihimo sa mga trekker sama sa wala pagtuman sa health protocols, pagbandala sa bato, pagbilin ug basura, butilya sa ilim nung makahubog ug traces sa drug substances. Apan bisan ug wala mahinayon ang temporary closure, magpadayon ang DNR 11 sa paghimo og mga lakang aron maprotektahan ug mapreserba ang Mount Apo nga usa sa mga ginapasigarbong atraksyon sa Mindanao. Subli sab nga nagpahinumdom ang DNR 11 sa mga musaka sa giilang highest peak sa Pilipinas, ilabi na sa bulan sa Marso nga gikonsiderang peak season sa pagsaka sa Mount Apo. You have to manage your own garbage or trash. So ibig sabihin kung mayroon kanyang mga garbages na nandun sa taas, kailangan bit-bit siya pabalik. Giila isip protected area ang Mount Apo, ubos sa Republic Act Number 11038 o ang Expanded National Integrated Protected Area System Act of 1992 o Republic Act Number 9237 o ang Mount Apo Protected Area Act of 2003.